Yung latest update bahin sa kahimtang sa tuwang panahon karong adlong Martes, Nobyembre 15, 2022. Sa pagkakaroon, wala paghihapon tayo ginamonitor na daotang panahon, mga LPA man o bagyo na posibleng makaapekto sa atuang nasod. Ang Northeast Monsoon o amihan mao'y nag-apekto karon sa may Northern Luzon. Samtang gining Intertropical Convergence Zone kung ITCZ o patatagbo aning mga hangin nga gikan sa Northern o Southern Hemisphere mao'y nag-apekto karon sa may habagatang bahin sa Mindanao. Sa mosunod na 24 oras, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug ang Palawan, sakip na Kalayaan Islands, makatagamtag may tempo sa panahon. Upasulabi ang adlaw para doon na lang gihapoy mga kagayunan sa mga pag-uwan, pagpangilat o pagpanugdog, mugna aning ITCZ o kining mga localized thunderstorms. Ug mo na itong latest weather update. Para sa dugang informasyon, bisita atong official website og diri lang takutog bikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan, kini si Mark Gales. Daghang salamat og magamping tang tanan.